1.7 milyones ka pisos nga kinatibuk ang kantidad sa mga vouchers ang madawat sa napili nga top 10 Sugbo beneficiaries. Ang ilang ganti mahimo nilang ipamalit pag-usab sa mga palaliton og goods gikan sa mga partner merchants, pagpuno sa puhunan sa ilang panginabuhi. Ang detalye ihatod ni Sheila Gravines. Tunga sa milyon ka pesos ang nagpaabot nga premyo sa mahimong kampyon sa Sugbo Negosyo Round 1 nga pilion gikan sa 10 finalists sa bag-o lang nga gianunsyo nga Sugbo Negosyo Champions. Kinatibuk ang 1.7 milyones pesos ang ihatag nga premyo sa Kapitolyo alang sa mga mananaog ug finalists. Ang premyo ipaagi og vouchers. Mao kini ang gipaybaw ni Gobernador Gwen Garcia ato sa meeting sa mga miyembro sa Sugbo Negosyo Technical Working Group niadtong Huwebes, Oktubre 21. 300,000 pesos ang madawat sa ikaduhang ganti og 200,000 pesos sa ikatulong ganti. Samtang tagsa kagatos kalibo ka pesos ang madawat nga consolation prizes sa mahibilin nga pito ka mga finalists. I give the 500. Basta kuan lang. Anyway, it's the same system. Basta katula atong mga partner kuan ang palitan. So sigurado gyud nga back to the mabalik sa negosyo. Pump it back. You have to plow it back to the business. Samot kalipay atong mga merchant suppliers magpailog na natanan. Pag kani top 10 deserve to be really given a push gyud kay they are really kuan na good na. Can you imagine? Kurting daghana sila mo eh. Ang mga sakop sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kinsay mooy nahimong mentors sa mga benepisyaryo sa Sugbo Negosyo na excite og nalipay sa kadako sa mga premyo. Karong Nobyembre 5 na ibutyag ang mga mananaog ato sa usa ka dakong programa sa Kapitolyo. Kami we are very excited. It's really we're so happy for the Sugbo Negosyo achievers, no, and what they can possibly receive. I think it's really very, very exciting. Things are heating up, so we're very happy because I think this is the first program nationwide that really really very impactful, no, because it really creates something physical. It's not just virtual, and there's really a tangible benefit, tangible recovery for the local communities. Una nang nakadawat og tag 20,000 pesos nga kantidad sa vouchers nga dugang sa ilang puhunan ang top 41 contenders sa Sugbo Negosyo Program ug plaque niadtong Oktubre 14. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.